Gutom naman ko eh. May sudan. Uy, di pa mo sudan. Sana all. Kami guys, tanan guys. Ah, ako tagos ka rin, yung mga ako nami. Di pa mo sudan. Cars! Workers! Cars! Saan na siyang mga una ta, ganina naman ka diha. Unsa ba kang Sana all. Sige, magbag magbag mo nang arang ka. Sino ba mga una ta ba? Ganina ra man ka diha. Di naman ka mukaon. Sali kay nakabag ka. Sana Tana. all. Grabe, oy. Louis Vuitton pa ito. Oh, Louis Dinis day. Sama eh. Dinis Perilliam din na tana. Hindi na kumakaon dyan. Tana ba? Mga una ta. Dala na nga to. Kaya ba mag di ka mukaon. Og di na nimo dalon. Dala, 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 dala. Ta. Ipalingkod nagtarong ha kay basig matagak na bago para ba na. Da. Dito guys, mukhaon og kuan guys. Way bag sa isang tapad guys. Sana all. Buang na. Sus. Sige na. Ngaon na ta. Dali na lingkod. Ipalingkod na dito ka. Dito ka. Palingkod na ha. Ana, ana, ana. Tarunga, tarunga papahay kay bisig mo ko siyang lubot. Grabe. Kay maghuka na ta ha. Grabe, bajiha uy. So, magkauna mag Sus. Kalabaw kabiligan. Sa mga unam na tawa pa mo na tayo luto. Tapos, ako ka sa ato ka. Ikaw rakar kay. Arap, nasijaw kay baw kang. Huka sa ato. Lura grabe mo huka nagdaha pa sugbag. Arap yung buwag. Uy! Ipili ni mong bag. Gusto ka maghukad. Kalabaw sa pili. Uy! Wala, di na kasi si sama. Mabuwag ka na isang bag. Saan mo na maghukad ka mag... Sana all. Uy, grabe yata kalabaw na kasi kapilitan. Uy! Oh! Sabi. Nagukad, dagdag bag. Buang na. A few moments later. Asa di kakar? Nag-brush. Nag-brush? Uy. Diyan ka naman ah. Buang na. Nag-brush, dagdag bag. Uy! Bili na uy! Aw na dahil toothpaste. Na dahil gibutang nimo. Aw na ra dahil ha. Abi ko nas bag. So may gamitan ng bag. Ang design? Sana all. Buwang nga ni mo uy. Ano mo na? Grabe, bisag mo basta di naman eh, buwag. Sa kay suodan ng baga. Huwag daghan-daghan doon siguro suod ni. Milyon siguro. Kaya nga nung di man na siya ibuwag. Grabe naman ang baji, oy. Kalabaw, abilidad. Usa, kumana na ka? Kumana? Di na makakatingog lagi. Grabe. 2,000 years later. Oo. Asa naman ka? Uy. Grabe na di naman siya buwag na isang kuwan. Isuot ko na lang imong baso bag. Saan mo siya? Oho. Asa naman ka? Unsa man ka diha? Ang i-check, kaya basig na samdan eh. Eh, kula grabe jud oh. Basig na samdan ba? Hindi, samdan. Bago. Asa kula grabe. Gitsig si Globo to. Simo ta? Sing nabaho na na. Di man, umot pa. Ah, okay ra. Ag mga milyon, usus. Matambal naman ni tambal, tambal sa utok mo din ang na diha. One eternity later. Nahilom na maskara na human sila check isang bag. Ayaw di ma. Uy, tuog na di ay. Katuog na katuog di ay. Ayaw di ma. Buwang. Uli na nabi ko. Grabe ang sa katuog giduog na. Buwang nga ni tawa na oy.